Duha ka mga gitumbok nga mga drug den sa Barangay Pajo sa Lapu-Lapu City ug sa Barangay Labangon, Cebu City napuhag sa duha ka managlahing operasyon sa PDEA 7, Lapu-Lapu City Police ug Cebu City Police. Upat ang nasikop sa drug den sa may Humay-Humay Road, Barangay Pajo, Lapu-Lapu City niadtong Martes sa gabi. Usan niini ang drug den maintainer ug tulo ka mga drug den visitors nga pulos na aktuhan sa mga otoridad nga migamit og illegal nga droga. Ang mga dinakpan pulos ra usab mga mulupyo sa dapit. Lakip sa nasakmit atol sa maong ronda ang unom ka mga pakete sa gitukuang shabu nga mitimbang og 10 grams nga may balor og 68,000 pesos ug mga drug paraphernalia sama sa mga used tinfoil. Samtang sa drug den sa Bonami, Barangay Labangon, Cebu City, pasado alas 4 kagahapon sa hapon, tulo ang nasikop. Kini naglakip sa drug den maintainer ug duha ka mga drug den visitors. Nasakmit usab ang 11 ka mga pakete sa gituhuang shabu nga mitimbang og 35 grams ug mobalor sa 238,000 pesos. Matod sa tigpamaba sa PDEA 7, Lea Alcantara, ang 34 anyos nga drug den maintainer nga naila sa alias John Rick nasikop na ni atong tuig 2019. Station 10 ang nakadakop niya, violation of drugs, gihapon drug related unya naka-undergo siya og probation, parol and probation mao nang nakagawas, pero unfortunately nibalik sa daotang buhat mo na karon nadakpan siya pag-usab.